Wow, baka? Gira na po sa kutabato. Dalan bitaw na akong speaker gada ko kayo. Unya, love radio ang sounds. Da, peaceful laging pinakalit. Da, hayahay! Gani! Kapwa, kamaw ba ka? Na nag-uba na gyud sila. Isa sila. Ang mga bayot. Nakusog. Og lollipop. Bayoy! Power United! The Lollipop Girls! The Lollipop Girls! My boy lollipop, you make my heart go giddy up. You are as sweet as candy. You're my sugar daddy. Sana. Welcome, my boy lollipop. What? Time sa! Oras na to, alas 8:29, nagyod. Bisa nun saon, ang yan na pod gihapon, mga gwapang Diyosa, ako si Lulua. At ako man niya si Lili, Ariang Ilunggo, nga party ka gwapa. Ang kinibuan ng inyong Popsi, ang Choco Diaz Everyday, sa po Choco de Gatas, o kami ang The Lollipop Girls! Good morning sa mga suking kapwa na pod nato karon nga nagpalalog-lanon kanato karong oras alas 8:29 na. Hala sige. Maguban-uban na pod sa gihapon kita pabati mo 0910108515 niya to ang text line. Og karon ang atong pagkahisgot-hisgutan kabahin sa Unsa. gahom. Uy, ato na-inform sila nga live kita sa ato ang Facebook Live. Noon, ata sa Love Radio Davao. Tanawa diya sa Facebook Love Radio Davao, Gora. Ala sige kapwa ha. Live ta karon makita ang mga gwapang beauty na mo. Beauty yun. Kabahin ni siya sa mga gahom. Lili. Yawan naman yung topic. Yes. Kung na kay gahom. Bala mo na bayot, kung bali na kung mag-ulan, mabahit pa singinlan. Kung mag-init, bayot man ang hinungdan. Ano tagamhanan? So makaingon jud ka? Tagahom Ay, Dili, kita mga bakloshi, ang ilang pagtuo na to sa ato kanang kita gid hinungdan, kita gid mga salarin sa linog, dalugdog. Dalugdog, Okay ko ay na kanang Tubaga na ng pautanan niya, o Davao mi dahi, Davao mi. Dabaw ni, hindi na dyan sana. Oo. Ana kita mga baklushi, bisag ka ng bagyo, ulan, sa gamayng kilat, kita pasanginlan, Oo. lipak. Okay lang na siya. Ako rin dawat ko anak day. Oo, ano may. Oo, ay di ko kadawat anak day. Kanang ingnon ganit. Kasi magidawat ka dili. Dili. Nalibot ko da. Nalibot ko sa buhok. Nahisok ako. Dili ko mo dawat anak ingnon ganit nga. Mga bayot mahinong na mga linog, kilat, lugdog, kanang baka, tsunami. Tsunami. Di ko kadawat anak day Sendong, kanang day. sendong. Oo. Pero may ana mga natural calamity. Mas aminado ta nga kita gyud number 1 carrier sa kanang malanga sakit gani. Ay, malalang sa Pero binuang na minon sila nga kita gyapon hinungdan linog. patol. Buwan na lang tanan. Pwede inyo po ng uban. Pwede bahin lang. Ay, kasiguro manggaling mahatagan pudsag ko gahom. Ang gusto na kong gahom na ako'y X-ray vision. Di ba? Labaw na ako makasalag. Makasalag mangani ko sa... Gusto sa mga bayot nga pwede ka mga Bisaya, x-ray. mananay. Ay, kung maglakaw ay tanawon dayon ang buwan. Ba. Dili kay driver yara Bisaya pa kay outdated kay na kita ultrasound. Colored pa. Ay, sige. Ang gahom ni mo, makikita ka pero black and white. Black and white nga mo colored man. Colored. Ultrasound colored kulba man. ginahin niyo. Maayo ginahin ng inyo. Sino na si Chris Largo? Ay, mo na diri si Chris na diri kay mag-anahan ba mo ani diri usahay. Nagsta siya day. Yan ang gwapo. Gwapa. Laki na, aba laki bae na.
Oh, sige, ikaw Hi, diha. Chris. Ikaw diha Lili, unsa man ang imong gahom? Ang gahon nga piliyon ko, malupad ako. Malupad. Malupad, oo. Daw bigtira na ron Best ka. ko lang ginasa ako na maglupad. Amo na, kalipay ko na maglupad. Bahala kung anong ginano nyo. Sige, day, kamo day, maglupad ako, day. Ang ako lang simple lagi kay day. Oo, wait lang, Babsi. Mahimo kong invisible. Invisible, okay? Kantahan ka na ako ng invisible. Invisible! Mag-invisible ka? Oo. Hindi ka kabantay, may hiyaan ka namon. Hindi kami kita sa imo. Ang problema na sa imo hapon sa Lili. Ang inyo. Kano sa makamutog pa? Papud. Sige lang kang lupad. Di ko kayo patog. Papud. Galing ang problema, di mapatyan ta si ni Mayor Duterte sa kilita lupad. Papud. Papud. Pero namin yung maglupad. Literal nga malupad, gid ba? Oo. Bisan mga 30,000 feet lang, okay na ko silang kaso, no? 30,000 Pag mga 500 miles per hour, okay na ko na malapad. Oo. So, walang jet plane. Mag-jet plane, no? Jeplay, tukang anak eplog. Ikaw, B. Sige. Karon, ikaw yan, Lili. Ano to yung lolo? Kuan, kining X-ray. X-ray. Ah. Tagay ako. Isa-isa sa aton ang ang good nga side sinatanan. Sige, isa-isa. Karon na ng bad. Oo, sa kuha, kung galing makalaag manggani ko og mga airport, oy, makabantay jud ko kung kinsay magtanom og bala sa kuwang bag. Ano yung purpose ni mo? Purpose. Good side man ka ha. Sige, sa imuha diha Lili. Ang sa akon malupad ako, syempre damo ko matabangan ng mga na-stranded. Mga na-stranded. Kung na Superman, ikaw Superwoman. Lupad And na Superwoman. pamati bala pa sana mga stranded, dahil mawa duha ka laki. Ang isa sa lubot ko, isa sa tubangan ko eh. Di ba lang? Kabayoon kanila. Ay, okay na sa ate, wala tayo imuha. mahimo mo. Kung muna yung... Oo, kulbadyo kay nimo nalagay ka sa langit no nagpalami pa nga. Heaven na ganyan mo feeling, magpa-heaven ka. Kung magluwas ka, more rescue ka. Nami, siya mo daw, hindi ba basta-bastos ba lang akuan? Tapos, Oo. syempre kung galupad ka, na makita na sa mga tao daw, duro ka gagmay ba? Daw, perti ka gagmay daw mga hubay ba, subay ba lang? Lamigas, so, perti ka Lamigas, gagmay. Oo. Sa Kung imuha diha. ako pod, kung ako ang power, tagaan ko kanang may kapal, kanang may kapal ba, baga lang. Tagaan ko kanang gahom, nga mahimo ko kanang tagulilong. Tagulilong. Visible, Oo. Hindi lagi siya makita. Hindi ko ka makita. makita. Anong Tanan advantage? crush na kung lalaki na makita anak ko. Oy, grabe ka, bastos! Tumba, Oy, Hoy, hala. mahulog. Log. Sorry na. Ala sige. Mo na yung gusto. Excuse me. Disadvantage, be. Kuan, no? Ala sige. Disadvantage siguro para sa kuha ko galing mangganing na ko'y gahom nga makakita sa diing nato, not like ours. Siguro mo lagi sa bastos nga bahin ako makitang mga kabog. Dili na ko gusto makita. Dahil ang imo What do you makita, want? no? Kuha na dahil mga bukog may makita tayo. Bukog rin, extreme ang gundo. Kabog, kitang kabog. Kabog. Extreme man bukog? no? Sorry, no? Bukog, siguro. Pwede. Feeling, day. Disadvantage, Pwede, layo na lang ko. Kuha na lang ko, kaning ultrasound. Saan na lang ka? Ultrasound na lang ko, Hindi ako makita na. Ang sa ako niya, ang disadvantage na akin. Anong disadvantage na nagkalupad man? Oo. Hindi lang ko mag-agi sa Davao. Oo. Oo. Ikon ka. Ate, bala mo, mama, di mayor nga, saan ka matugpa? Hindi ko magtugpa. Delikado gini Pangit mo, ha? kayo, magkamatayo na ko pat guba akong naong guba padaan. Nako. Luoy ka gid mo. Nagstoryahan na naman tag-power kung ugaling natin mga mga gahom gid pud side unsa may mga costume nato. Ay ka na. Oo. Ay, gusto ko, nakabikini ako. Yan. Ay, hindi ka pwede nga maglupad, no? Samok ang dress mo. Oo. Dapat ya, as much as possible, nipis nga gamay. Oo. Amo, kung may mo ganiya, band-aid lang ginibutang ko. Oo. Ginailupigan, lagi mo Superman. Hindi, bala mo, hindi pwede gani. Ambal ko gani, hindi pwede nga. Kabalo ka mo kay Superman kung ano nang sa likod niya, ng kupo niya. Oo. Kabalo ka nang gamit niya na. Unsa man na?
Pang kuha niya ako magulan eh. Yang Tabo yan ako yung Yan. Ay, mo din ang purpose, ana. Oo, bitaw Sa noon. Batman po, di ba? Sa Batman Oo. ang pingana, o si Ba- Ramon. Abi mo Ario sa expectation naton paglupad si Superman no. Mhm. Grabe ka namin ang itsura niya. Ang realidad niya galumping ng naong sa hangin ba. Baba na po. Hello. Kamantay ka mo sila. So siguro ako lang siguro yung tao nga galupad nga naga-helmet. Ay, ano man. Oh, mura na kag Ito ka sikuan. mamuumo na mo makakuan ka. Mura ka sa Iron Man day. May helmet gid siya. Mag-helmet gid siya kay galing ko dili magaling siya ka control sa iyang pag-break daw kuno nasa langit padus mo siya sa ulo. Day. Maulo? Ko ni ko day manililiday. Oo. Gusto siyag helmet. Nya yung ipangita po helmet. Ay. Oh, ikaw Papsi sa may suto nimo. Suto ako makita mas makitaan ko. Imbes kaya di ka makita. Makita. Ako mango ka ta. Ako mango di ka ko lagi. Ang disadvantage sa siguro day. Kung mahimo invisible. Oo, sige. Dapat hubo ka tanan. Hubo jud ka tanan. Oo, Daw big mo. Mo expire tunga-tungas dalang sa tao. Ano yan? Ang problema ba kaya nga ang iro, hindi mo na kinalang sa bata, no? Oo. Ilong lang, sundon-sundon ka. Paako ng ano mo? May wati niya, may bihon niya nga lang. Bihod sa Ay, ato. nako. Ay, nako. Oy, abi mo no, Kasi bihod sili. sa Surigao Balawan, ang Surigao ng mga gahom-gahom doon na, sa secure na, may gahom-gahom mga tao dra. Oh, pero seryoso ha, kung galing maganing nagitay gahom nga makatabang sa isig kakapwa nato, siguro ang gusto na kong gahom kining wisdom. Sure. Dam, gahom ng isdam. Oo. Oh, gahom na siya kay Pwede na mag-shift day ka ng ka-home day. Human yung ultrasound na ka. Ade, seryoso naman, seryoso ano, naman. ano seryoso? Kaya na pa ako seryoso. Seryoso mo ha? Hindi, gusto mo Shift day. gusto mo ko na ko inisal akong gahom kaya wala na may pulos pag-abot sa inyo. Gikan sa kuan day x-ray. Oo. Doon na siya ultrasound. Ultrasound. Karon mahimo na sa diyang Wisdom. Wisdom na po. Kasi kung gusto kang lupad, di mo na lang ni. Yan ko na ko na yung mga invisible ni mo. Sa hindi ko mag-change. Alangan kay magpahibulo pa lang ganito sa tuwang gahom, wala na tirahan na ta. Ala sige bitaw kung galing una bang gani kay gahom diha kapwa no ha. Mahimo gyud nga matabang jud ka sa imong isig kakapwa kay kasagaran kung nagaling kay gahom to Papsi og Lili. Di ba wadyo kay laing or nay uban nga ilahang mauna-unaan ay maghimo kog daotan, mangawat ko mangmuso ko, di ba? Dili dahil kung literal may ginatong istoryahan no. Miyong kanang gahom day kanang politician daghan na sila gahom day. Yes, that's right. Daghan na sila gahom. They have the power to help people. Diba? Ikan sa ilang pagka-public public service, Public servant, Oo. Oo. Nadaghan na sila yung matabangan na. Ang uban lang, magpabuta-buta lang. Why? Tulog lang humas eleksyon, hindi lang pakita. Oo ba? Paano talaga to sa tunay na pagbabago talaga, no? Itong yung damit ko, oh. Tunay na pagbabago yan, oh. Tingnan nyo. Wala sige. Okay. May ara duha ka klase siguro nga power. A supernatural power ug natural power no. Ang natural power amo ni siyang given by the people or if you have a lot of money and then physical power nga kaya mo pa hilumon si so-and-so na supernatural power you are breaking the law of physics you are breaking the law of physics, you can fly tanan-tanan no kaya din sa kalibutan we are ruled by mathematics, we are ruled by law of physics so hindi kita basta-basta nga makahimo sang gusto ta nga buhaton no maliban lang sa supernatural power. So for example you will make water into blood or blood into water or vice versa. Wine into water. Kaya na ko water twice. Supernatural na siya. Na mga kikik, no, mga aswang na, no, gasakay sila kasilhig. Ang silhig tani wala man na makina, no? Oo. Ambot anong made in di na made ng Supernatural power na sila. Oo, super na sila. Oo. Pero sa karon
hindi na kayo na siya ginatuhuan, no? Kay ginatawag na karon nga old days, no? Oo, mga superstitious. Oo, halimbawa may kikik nga galupad sa imong tubangan, no? Kikik, kaunon ta ka. Supsupong ko ng imong kuan. Ha? Supsupong ko ng imong liog. Liog. Bana ka lang. Sige, supsupan na liog. Kaya supsupan ko na imong bilahan. Nagkikik na, lupa na ba? Amo man lang ng pantapat sila, di ba? So, ang mga supernatural nga mga power nagakawala na sa natural power lang. So, po niya imong liog, tapos ikaw sa bilahan. Hadlok ang kikik. Tao, no? May lang makatunong kag kikik nga kuan kanang wagon pod. Sige. Ay, namboy ba? Na imong X Delta. Sa una, ang mga aswang, ha, istorya sa mga parents ko, no? Ang mga aswang sa una, gaatang na, gatuwad-tuwad na. Gaaga, pangata na, karon, suway ka na tuwad-tuwad. Oo, mga aswang ka, di ba? Tingala ko, buntis ka na. Pero modern time karon dai. Ano? Karon nga panahon na ang aswang sa una gabi ilang tinglupad. Oo. Karon bisag buntag sayo na. Matad na. Nagdadalo ko. Dagkuan na brochure abo. Ano tawag ana? Papel ug ballpen. Guide. Ballpen niya guide. Alas 8:44 na kapwa. Ato sa mga tagapagtaga di mga mensahe kadali na itong mga apwang nag-text, no, para di mangluod di mga luod dadaan. Ang mga bayot kay dako kayo na og katabang sa ekonomiya. Ano ba? Oy, ngano man ha? Lollipop Girls, pakigreet ko sa akong asawa nga nang limpyo sa balay na si Misan. Salamat si Marlon ng komunal. Katapusan. Siguro kapwa. Social communal. Okay, hala si unsa man na siya. Dire ako, kani man nagpakuan dire si Rex Morales, si Chris Chunari Largo, si Hogi, Rita. o si Kuan, kisa man mga yung pankamutan nga makahimo gita og maayo sa isig kapwa nato kay kanang gahom nga ato ang madawatan. Blessing na siya gikan sa tong labaw nga makagagahom, no? Gahom god, labaw gyud nga makagagahom. So mao na nga ato gina siyang i-share, no? Sa isig kapwa nato. Hala sige. Si mga dia Lili. Well, para sa akin, logically, hindi na lang logically, no? Short mas message. ambala lang natin duro sa daw, sa pinaka-common na gid kaayo. Actually, power is existing. In a form of in a form of Love? of a position Uy, dira sa posisyon. gobyerno or Wow. kundi man sa community. Ambalo na naton sa gobyerno, no? Like for example, kita mismo naghatag sang power para kay President-elect Duterte. Kita mismo ang ginagmay naton nga power gihatag naton sa iya, and then he has a power now. Munang nga ba niya nga pag may i-boycott siya, kung may isugo siya buhaton niya tanan. That's what we call power. Pero timaan lang naton, no, ang tanan nga power nga na batunan ninyo karon, that is only temporal because ang mga tao outside from yourself amo na ang gahatag sa inyo. So just remember sa tanan nga mga politician, hindi kamo hangtod sa hangtod nagakupot sila nga power. Maybe pwede nyo nga makuha alin sa mga tao pero hindi sa hangtod sa hangtod. Timanaan nyo lang, absolute power corrupt absolutely. Ay, charmas. Grabe siya Ano, siya. why na mo kaintindi sa to? wala absolute tubig man na. So amo na lang ako nga matambag nga hinay-hinay lang, ha? Kay hindi pag-abot sa phone, you are not eternal. Okay? Kapsi. Kung hindi ka mo mabuyag sa natural nga power na supernatural power from God, amo ang maghusga sa inyo sige. paabot sa panahon. Ay, the greatest power of all, Papsi. Kanta man na. The greatest love of all. Power. Basta kung ilan nga power dahil. Layo ara sa ko ang kanta. Tinuod kay dahil. Ano yung mga power nga ako is nabanggit karon. Sa man na siya nga power ni mga banggit. Kahadlukan sa katanan. Ay, dali Tapok ang tanan. Niya kung na kay kilikili power, na kay ba power, Ay, kana. kana. Kay utot power. Ay, power sa bayot na. Kay power nga kahadlukan dai. Labi na magtapok niya sarado ang kwarto. Paggawa sa imong power. Bukhan sa imong mga Hindi ka mo sila inang mga utot-utot na, no?
Wala na yung problema ya. Bala mo ano. Nakikiamoy lang kayo, nagagalit pa kayo. Share lang ganun. Nakikiamoy kayo. Dapat masalamat kayo. Wow, ang baho naman. Thank you. Nakikiamoy ka lang eh. Ang bango, dapat hindi magalit. Bitaw, ito na seryoso ha. Kung naamo yung mga power mga ganito, natin yung mga power, ato na siyang gamiton sa tama nga ikalipay, dili lang sa imuha, kung dili para sa tanan. O dili abusuhan, kay ka na usa ka na kagrasya nga gihatag kanimo kung naamo gani kay power nga mobawog og kabilya gamit ang imuhang baba. Ipakita kung kaya nimo nga motulon og baso pagawas plato. Pero ako, before ta madula, no? Believe me, guys, sa una, kaya ko yung malakat sa sigas ang flashlight, ya? Ganon. Oo. Katong dito bagas mental. Kaya ko magkuhan sa flashlight. Gusto nyo testingan ta? Ali, ayaw kay magpagod. Kasi panungo nyo wala ako. Labyakan ka na mo. Ay, nako. Bisod kayo. Sa ba, mukanta pa ta ni o mukanta pa ta? Sige. Hindi na to, pag wala ako nagkanta, kaya mo nang pinaka-the best sa aton, bala? Sige, nanay tatay, larga. Ay, sa kayo, wala Nanay pa. tatay na po. Balik-balikon ta man lang gina, kayo, pagkain na nasa ulo. Dapat ka adlaw-adlaw na to ni. Adlaw-adlawan to. Adlaw. Sige. Asa ba nanay tatay? Okay. Nanay tatay. Ready go. Original version. Nanay, tatay, gusto ko tinapay, Gusto ko kape. Lahat ang gusto ko. Ano ng kuya? Ha? Ano ng kuya, Pila ate po sa kuya. Uy. Wala ba din si kuya? Sige. Nanay, tatay, gusto ko tinapay, kuya, ate, gusto ko kape. Lahat ay gusto ko. Sino magkamali ay Pipingutin ko. Anong pipingutin? Wala ko yung kabalo sa pipingutin. Pipingutin. Kung sino yung ilong mo ng pipingutin, yung pingot. Ano na? Ano na? Sige. Sige. Joyots na. Joyots version. Modra, podra, gusto ko tinafe. Sister, brother, gusto ko kape. Lahat ng gusto ko ay kemer-kemerlu. Ang magkawawis ay pipingutin ko. Pipingutin, yes. Ay, sumuka dyan kayo. Alas, so 49 na. Salamat mga kapas pagbanuan na umban sa toang programa. Umapuhon na lang po sa magsturasturya patagahumay. Basinyag. Uy, ganahan ko mag-kiskot-iskot o kabahin ng mga hadlok-hadlok ba? Tistingan na to ugma, ha? Sa mga kapwa na Sa to. amin, ha? Ala, sige. Magdalatahan na. Huwag pa kasumi. Ay, nako. Ako si Lulong ang nagaingon. Ang pinakalamig nga kape ay ang kapiling ka. Parang may kiling. Ala, sige. Dili. Okay, isa na naman ka portion nga wala gid kamo sa mga nakuha nga kaayuhan sa aton nga programa diri sa Gani. Lollipop Girls. Isa na mga portion nga grabing sirup sa panay, no? Sa Lollipop. Oo, kagkaron ako na maghambal magkauyab ra unta kog loyal o caring bahalag dili itsuraan basta naay forever. Okay po si Papsi Magaingon, madalas nagsusorry ang isang tao na hindi dahil nagsisisi siya sa ginawa niya, kundi dahil may nakahuli sa kanya. Ay, sakpan. Aray! Ala, sige. Ang The Lollipop Girls! Bayon Power! Always your number one.